Wide at Radyo Natin Network ng Manila Broadcasting Company. Sa Pilipinas, iisa lang ang radyo. Serving the Philippines, Radyo Natin Nationwide. EXL Makabuhay Plus, Health and Wellness for God's Glory. Inig mata sa buntag, mupangong may kasanag, sugaton ta ang paglaom. Ayaw lang ta. Makabuhay nga daw sa tanan, pinaabdik yun permi aron dili maapsan sa mga sakit, di ba? Ready ka na ba diha kay ani-ana ang atuang programa nga maghatag kaninyo dukang impormasyon bahin sa maayong panlawas. Syempre, dalit ka nato sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. At higing sa gihapon inyong magkauban para sa EXL Health Trivia. Oy mga friends, ayaw ba kalimti ang inyong EXL Magabuhay Capsule? Pagtumar na din ha aron kanunay baskog, abdik, himsog ug layo sa sakit. Unsaon nga masayran kung taas ba ang uric acid? Ang uric acid mamahimo nga mahibawan kini pinaagi sa usa ka blood test nga diin ginakuha ang dugo gikan sa imong braso ug kini gina-check diha sa laboratorio ug sumala sa mga eksperto ang normal nga antas sa uric acid mao kining para sa mga kalalakinhan 3.4 to 7.0 milligrams per deciliter ug sa mga kababaynhan 2.4 milligrams ngadto na sa 6.0 milligrams per deciliter. Ug kung mulampas na niini ang tawag mao ang hyperuricemia o taas nga lebelo sa uric acid. Kung dunay hyperuricemia, ang sobrang uric acid mamahimong magkristal o magbagto kini ug gagmay nga bato diha sulod sa mga ugat, ilabi na sa mga joints o kasukasuhan sama sa tuhod, tiil ug kini mang kumagpo ug lakip na sa uban pang parte. Kini maghatod usab og pagpanghubag ug pagpanghupong, pagpamula, init ug grabe nga kasakit ang bation. Ang tawag nini mao ang gout o arthritis tungod sa uric acid. Ang uric acid usa ka produkto sa nagkabungkag-bungkag nga mga protina sa kalawasan. Normal kining makita diha sa tuang lawas apan kung taas ang lebelo niini sa dugo, kini mamahimong hinungdan sa gout, ang usa ka klase sa rayuma. O kung saon man nga malikayan ang hyperuricemia kung ang taas nga lebelo sa uric acid. Kini ang atong paghisgutan sa atong pagbalik. Excellent health, excellent life. EXL Makabuhay Plus. Danny B. Umpara Jr., 53 years old, Barangay Baguio, Davao City. Meron pong diabetes mellitus 2. Sabing lang doktor, puputulin talaga ang paa ko. Uminom ako ng EXL Makabuhay Plus capsule 3 beses, minsan pa nga 4. Nakita ko na mayroong kaibahan sa sugat ko. Gumaling na talaga siya 100%. Naghihikayat po sa iyo, subukan nyo uminom ng EXL Makabuhay Plus para gumaling din kayo na tulad sa akin. Makabuhay pa rin kamong nagpaminaw din sa atong programa dalit kinato sa EXL Life and Herbs Nutraceutical Corporation. Ang mga produkto nga EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement, EXL Coffee o EXL Makabuhay Plus All-in-One Skincare Oil. Oga mapalit kini sa mga butika diha sa inyuhang dapit. Ang pinaka-importanting lakang karon aron nga malikayan ang hyperuricemia mao ang pagbag-o sa lifestyle o imuhang pamaagi sa imuhang pagpakabuhi niining kalibutana. Kini ang gilangkuban sa pagbawas o paglikay sa mga pagkaon nga abunda sa purine sama sa red meat, organ meats, seafood, beer ug uban pa. Ang pag-inom og saktong gidaghanon sa tubig o likido aron matabangan ang imuhang lawas nga mupagawas sa uric acid pinaagi sa imuhang pagpangihi. Ang pag-ehersisyo regular aron nga mamintinar ang hustong timbang o mapaayo usab ang sirkulasyon sa imong dugo. Ang paglikay sa mga bisyo sama sa pagpanigarilyo o pag-inom og alak nga makadaot sa kidney o kasing-kasing. Ang pagpabilin sa normal nga antas sa asukar sa dugo, presyon sa dugo o kolesterol sa dugo nga mamahimong makaapekto sa antas usab sa uric acid. Ang
mga pagkaon nga giilang taas sa uric acid mao mga pagkaon nga taas sa purine o purine-rich foods. Ang purine usa ka compound nga kaparte na kini sa mga amino acids nga mao'y naglangkob diya sa mga protina sa lawas. Ang mga pagkaon nga nagpataas sa uric acid mao kining mga lamang loob sa karne sama sa atay, lapay ug uban pa. Ug ang uban pa nga parte usab sa kining karneng pula o red meat, baboy, baka ug uban pa. Mga isdang gikan sa dagat o saltwater fish, sardinas, bagoong ug alamang, kabote o mushroom, sitaw, bataw, patani o mga beans, beer ug alak, lakip na ang tinapay. Ang maayong balita kay ang atong paboritong ginakaon o ang plain rice why appeal sa taas sa purines. Kung ang usa ka tawo nakigainom og alak o beer, dunay pulutan nga mamahimong karne, isdang dagat o tinapay ug uban pa, naghalo-halo na ang mga pagkaong nagpataas sa uric acid o mas taas usab ang posibilidad nga maghatod kini og problema sa imong lawas. So, unsa mga dapat himuon kung taas ang uric acid? Una, mao ang pagkaon og daghang prutas o gulay. Pag hinay-hinay sa karne, likayi ang pagkaong mga taba. Iwas usab sa beer ug alak. Inom og daghang tubig, 8 glasses per day. Epektibo usab nga pamaagi aron nga makapaubos sa uric acid mao ang paglikay sa pag-inom og alak, paglikay sa mga pagkaon nga taas sa purine ug ang pagkaon og mga pagkaon nga makatabang pagpaubos sa uric acid. So gets niyo na po ba mga kamakabuhay ang mga importanteng tips? Una pa man ta magbulag-bulag, adunay pangutana nga kung duna ba'y natural nga pamaagi aron nga mapababa ang antas sa uric acid sa dugo. Yes, aduna. Dunay usa ka herbal dietary supplement nga gitawag kini og EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement nga gama kini sa makabuhay plant o Tenosphora cordifolia. Ang makabuhay usa ka halamang baging nga dugay nang ginagamit sa mga pagpanambal kaniadto pa alang sa mga nagkalain-laing sakit sama sa kalintura, malaria, diabetes, kabis, respiratory infections, mga samad o rheumatism. Kini adunay mga makatabang sa pagpaubos sa antas sa uric acid sa dugo. Pero giunsa niini nga makatabang? Base sa mga pagtuon, ang EXL Makabuhay adunay mga sangkap nga adunay antioxidant, anti-inflammatory ug antimicrobial properties. Kini makatabang sa pagtanggal sa mga toxins o mga hugaw o mga hilo diha sa atong kalawasan, ang pagpaayo sa mga samad-samad ug impeksyon, pagpalig-on sa immune system o resistensya, ang pagpaayo sa liver function o kining ginahimo sa atay. Ang atay usa sa mga organo nga responsable sa pagproseso o pagpagawa sa uric acid sa lawas. Busa, kung mas maayo ang ginahimo sa atay, mas paspas usab ug mas dali ang pagtanggal sa uric acid sa atong lawas. Alang usab sa mga nungtana kung asa mapalit ang EXL products, mamahimo na kining inyong mapalit diha sa mga butika duo sa inyong dapit ang EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement ug ang EXL Immuno Coffee ug EXL Makabuhay Plus All-in-One Skincare Oil. Ug syempre, una mo gamit niini kinahanglan usab nga mo konsulta sa inyong doktor ilabi na kung dunay mga unsamang kondisyon nga inyuhang gibati o nagainom mo og tambal. Ug sama sa tong gikaingon, daghang salamat sa inyong oras ug inyuhang gigahin nga panahon para sa pag-uban-uban nato dinhi sa tuang programa. Sa unta kini nakatabang aron nga makahatag kaninyo og dugang impormasyon bahin sa pipila ka mga kondisyon nga dapat natong masayran aron kita magpabiling hinsog. Ug lakip na usab nga atong pasalamatan ang EXL Life and Herbs Nutraceutical Corporation tungod sa ilahang paghatod niini atong programa para lamang matabangan kita nga mahimsog sa ato ang panlawas. Kini si Atiging, moingon kaninyo, daghang salamat ug hangtod sa sunod natong panag-uban. Oga timani lamang, buhay at makulay ang buhay sa EXL Makabuhay. Inig mata sa buntag, mupangong may kasanag, sugaton ta ang paglaom. Ayaw lang ka balaka, kay dunat ay ayuda,
Kalagsik siguraduha sa panarbaho pang negosyo, kauban mo sa pag-asenso, makabuhay, makabuhay, makahinsog, makabaskog, makabuhay, makagwapa, makagwapo, makabuhay, makadasig, makaaptik, makabuhay.